Diyos dili lang kay butang maayo ang Diyos, no? Matod pa sa Nahum 1 versikulo 7, ang Diyos maayo, kuta siya panahon sa panginahanginan. Maayo ang Diyos sa matag sa kalat. Ang mga witon ang kay buti-buti mo. Kay matod pa ni Salmista David, dili sa 116 versikulo 12, unsay ibalos ko sa Ginoo tungod sa tanan niyang kaayo kanako, no? Ang tanan mo rin natong ibalos Ginoo. Mualagad ta, mo simba sa Ginoo, magbuhat ang batay o mga pagdaig, no? Mora ito gibalos Ginoo. Atong ang mga witon ang kay buti, no? Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal ang iyo. Ang Diyos dili lang kay butang maayo ang Diyos, no? Matod pa sa Nahum 1 versikulo 7, ang Diyos maayo, kuta siya panahon sa panginahanginan. Maayo ang Diyos sa matag sa kalat. Ang mga witon ang kay buti-buti mo. Kay matod pa ni Salmista David, dili sa 116 versikulo 12, unsay ibalos ko sa Ginoo tungod sa tanan niyang kaayo kanako, no? Ang tanan mo rin natong ibalos Ginoo. Mualagad ta, mo simba sa Ginoo, magbuhat ang batay o mga pagdaig, no? Mora ito gibalos Ginoo. Atong ang mga witon ang kay buti, no? Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal ang iyo. Ang Diyos dili lang kay butang maayo ang Diyos, no? Matod pa sa Nahum 1 versikulo 7, ang Diyos maayo, kuta siya panahon sa panginahanginan. Maayo ang Diyos sa matag sa kalat. Ang mga witon ang kay buti-buti mo. Kay matod pa ni Salmista David, dili sa 116 versikulo 12, unsay ibalos ko sa Ginoo tungod sa tanan niyang kaayo kanako, no? Ang tanan mo rin natong ibalos Ginoo. Mualagad ta, mo simba sa Ginoo, magbuhat ang batay o mga pagdaig, no? Mora ito gibalos Ginoo. Atong ang mga witon ang kay buti, no? Kay buti-buti mo, Panginoon,